Dos-dos na nila. Oh. Ah. Sugod ka na. Ang rosaryo sa Diyos ng kaloob, sa ngalan sa mahal ng Espiritu Santo. Ama namo anak sa langit, pagday ko na limungan mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot din maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatan ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan na sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mito ako sa Diyos nga mahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kami so Kristo, ang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulong adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaabitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, luwas sa kami sa dakong katalagman nga umaabot og sa among nahiaguman. Panalipdi kami o gilikay kami. Tunhay nga amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulog pagpasakit, awi kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulog tibuok kalibutan, sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tunhay nga amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami og tibuok kalibutan.
tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga Amahan, nagahalad kami kanimo. Sa lawas ug dugo kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan.
tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Eternal Father, I offer you to the most precious blood of your divine Son, Jesus, in union with the masses said throughout the world today, for all the holy souls in purgatory, for sinners everywhere, for sinners in this universal church, those in my own home and within my family. Amen. Ang paghalad sa panimalay ngadto sa mahal nga Berhen Maria, mananabang sa tanang mga Kristiyanos. O Maria Berhen Santissima, ikaw ang gitudlo sa Dios nga mahimong mananabang sa mga Kristiyanos. Gipili ka namo nga inahanog tigpanalipod sa among panimalay. Nangamuyo kami sa imong gamhanang panalipod. Ampini ang among panimalay aron mahalikay sa tanang katalagman. Sama sa sunog, baha, liti, bagyo, lino, mga kawatan ug mga tulisan, sa mga taong mapasipadon ug sa tanang peligro. Panalangini kami, panalipdi kami. Labani kami, bantay gingo imong ang tanan nga nagpuyo sa among panimalay. Ilikay kami sa tanang disgrasya ug daotang kapalaran. Labaw sa nidangat kami sa labing importante nga grasya. Ang grasya nga mahalikay kami sa sala. O Maria, mananabang sa tanang Kristiyanos, iyampo ang tanan nga nagpuyo sa among panimalay. Nga gihalad nganha kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang rosaryo sa mahal nga Berhen Maria, daigon og himayaon kanamo. Tungod timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lito ako sa Diyos nga mahal makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagpanampun sa lalang sa Espiritu Santo. Di anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubog. Mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Gisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minata. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunong aluwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangpunta nga walay buling sa sakit, niampok mo kami nga nidamot kanimo. Ginoong Jesucristo, anak sa Ama, ipadala karon ng inyong Espiritu nga libutan. Kapoy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing kaso, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa buhat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimong ang among manlalakpan. Mahal na Birhen, among manlalaban, maluluyo namong inahan, sa unong sa mga kagulanan, ikaw lamang among lalangpan. Tinsamay ang among kasumbongan, ning mabuo at namong soliran. Ikaw lang ang among kaparaigan, O Maria, among inahan. Ang kalibog ug ang kahingawa, nagahiling dughan ko, ilahan. Ikaw nayaw pakyasa, ang paghatag sa panabang mo. Sama-sama tamis mong mula, hagway DNC. Jesus, gisapnay mo, inahan. Sabnaya kami kanunay, hadul sa kasing-kasing mo, inahan. Sabnaya kami kanunay, hadul sa kasing-kasing mo. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo ni Jesucristo dito sa tanaman sa Getsemani. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot ug sa among naiaguma. Kanaligdi kami ug ilikay kami. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Mamot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo.
Dili mo kami tugyan sa pagsulay, Ginoo, aluwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa tinubdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus, proba sa iyo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadaan tanang kalag sa purgatorio, labi na kadtong kinahanglan ka sa inyong kaluluwa. O Maria, bipanakon ka nga walay tuling sa sala, iampo mo kami nga midangog kanimo. Ginoong Jesucristo, anak sa Amahan, ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan. Kapuri ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang naso. Aron magbinan sila sa tanang kadautan katalagman sa buwan. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimo unta nga mong manlalaban. Amen. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot sa among hiaguman. Panalipdi kami o buligay kami.
Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ugili mo kami itugyan sa pagsala, hinunuan wasa kami sa kadautan amo. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay, amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan, amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy o panabang. O Maria, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Hesukristo, anak sa Amahan. Ipadala karon ang imong espiritu nganhi sa kalibutan. Papuy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod. Aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria.
mahimong tanga mong manlalaban. Amen. Ay katulong ang misteryo sa kalipay. Kasakit. Kasakit, no? Oo. Ang katulong misteryo sa kasakit. Ang Ang purong-purong. purong-purong sa mga Kristo. Sa tunog, ang purong-purong tunog mo. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot og sa among nahiaguman. Panalipdi kami ug gilikay kami. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among pagkamatay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kaming makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Amen. Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanamko nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo.
Ginoong Hesukristo, anak sa amahan, ipadala karon ng imong espiritu nganhi sa kalibutan. Papuri ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman ug sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimong tangamong manlalaban. Amen. Ang ikaupat ka misteryo sa kasakit mao ang pagpas-an ni Hesukristo sa dakong krus. Ginoo, luwasa kami sa dakong katalagman nga umaabot ug sa among nahiaguman. Nalipdi kami ug hilikay kami. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Hesukristo, anak sa amahan, ipadala karon ng imong espiritu nganhi sa kalibutan. Papoy ang Espiritu Santo dinhi sa kasing-kasing sa tanang nasod, aron maampingan sila sa tanang kadautan, katalagman sa gubat. Ang Senyora sa tanang nasod nga mao si Maria, mahimong tangamong lalaban. Amen. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katanman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kini among mga pag-amo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, palimbasog ug pangako po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panalip kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan,
Maghimaya karaynan inahan sa kaluoy kinamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka nagapanaw kami kanimo. Mga gingin lang mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami yung nagagulo. Nagahila kami nining walog na lupaan. Nanamo magalampo, ilimi mo kanamo kanami luluyon. O tapos sa kining panghinilo. Ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Nanahan sa Santo sa Diyos, sigampo mo kami aron may mag-isa ni Yeso Kristo na among manunubos. O mahal na kasing-kasing ni Jesus, kaluyan kasing ni Maria, iampo mo kami. Santa Faustina, iampo mo kami. Señor San Jose, iampo mo kami. Sa tanang mga santo, sa mga santa sa langit, iampo ninyo kami. Señor Santo Niño, kaluyan mo kami. Santissima Trinidad, hatagi kami. From war to peace, let peace fill in our hearts, our world, our universe, our life. Peace, peace, peace. Ang pagampong at tukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalili kami sa gubat. Mahikang among taming batok sa mga dautanog litag siyawa. Kapuso nunta siya sa Ginoo. Nauyo kami kanimo. O Prinsipe sa langit nung hukbong, pinaagi sa iyong Diyos nung gahon. Itambok sa impyerno si Satanas. Ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta. Nangita sa kapildihan sa mga kalat. Magahari unta sa among kasing-kasing, sa among kabanayan ug sa tanang dapat karon ug hangtod sa kangkuran. Amen. Novena ni Birhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya imo. Ulahan ka sa babae mo. Ulahan ka sa babae nga tanan, ug ulahan ng inahan ka sa Diyos, sigampo karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ka sa babae nga tanan, ug ulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka Sa babae nga tanan, Ginoo na kanimo. Bulahan ka Sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa karon ug sa oras sa among ikamatay sa Espiritu Santo. Karon sa dapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pero Maria, wala sa tanang grasya. Iyang kaming tapos sa mga bisad ni Kristo. Magampo kita, O Yeso Kristo, ang tigpatala sa Amahan. Yeso Kristo, ang tigpatala sa Amahan. Ikaw ang mipili sa bulahang Birhen Maria, na imong inahan ug amo sa inahan. Tigpataliwala sa imo. Matag sa ngaji tag usa ka amahan namo ug tulo ka atong ipahimong sa kanunay namo ang sa langit pagdayon ng imong ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalan namo sa mga adlaw kanamo karong adlaw sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo
kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak mo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaw mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala. Kaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Nugran karon sa diapon sa mga katuligan nga wala